Inay mag-demolish lang og mga balay sa Barangay Matina Crossing sa Davao City. Nag-sideline naman hinuon og pagpangawat ang 8 ka mga sakop sa demolition team. Trabaho lang. Ano pangawat? Ha? Trabaho atong ato diri dili binuang. Mega tapang na niyo matikmo mo diri niya. Ingana inyo buhaton. Gipang dakop sa Talomo Police ang 8 ka mga sakop sa demolition team sa gipahigayong demolisyon sa Lastima Compound sa Barangay Matina Crossing, Davao City, Biyernes sa buntag. Nasakpan sa kapulisan nga naghatag og security coverage sa lugar ang mga sospek nga nanguha og personal nga mga gamit gikan sa mga istruktura sa lugar nga subject sa demolisyon. Dihang giinspeksyon nakita ang copper wires, jackets ug klase-klaseng sinina nga sulod sa ilang mga bag. Kasong theft ang ipasaka batok sa mga sospek nga gipangpriso sa Talomo Police Station. Wala pa sila'y pahayag.